Lagi. Tapos naman. Ano na ilaw? Ako na ilaw. Man mo ilagay gamay ra kuha. Oh. Katulong kuha. Tulong adlaw. Katulong adlaw sa Anakol, kanabi na kol, ipalahi na kabi. Imo kol. Lahi sa nako na kol. Obvio. Kol, imo ako lo. Yoti obvio mo ni ko agi. Putil. Kolo. Kol, imo kol. Away lang ako kay patrolling ma. Yang ako. Patrolling tanay ko ha. ikaw na tang bulbugi. Tapos kilaw ninyo. Oo, kilawin ko na. Hindi ka na. Makilaw bang gawin naman eh? Oo, kilaw na tanan. Kilaw tanan no? Yang ako. Lagi madas. Kana sikat-sikat nimo, imo na Nash. Kana sikat-sikat. Dagagay ko sikat-sikat makuan. Ah, Lagi na ako ako. Dapat na itagnipis pa ay. Ito kada ko ba ng kol? Kanya. Kanya kisi kuha ni. Oh. Hanap kuha ninyo gud. Ang pa sudsud. Sudsud. Bulbog. Oh. Ay, ako sudsud. Sige kilaw na ba? Ay. Unti pa man ni kol. Amo si talintingon ba ni manay? Mo ba yung talintingon ni no? Oh. Talintingon lagi. Kani mo ay apil ni. Buk maningani. Yapil ni mo ha? Ilahi ni. Imo na mga kuhang dangkit dagko gi. Kani dako oh, imo na. Saman. Kana. Iki kuha na. Ah dako oh. Niyuhan manikop nimo eh. Wa mo kon mo gipukaw. Ayam nikop bigi ay. Kang angkol masa. Ani. Paing ayo na pagkuan paing malang siyan ka diha. Ada kay kang angkol. Ban. Drama. Tol lakos lambay gud. Akan mo digo na. Tam, siko pa na o kuan. Makan. Ano danggit eh. Ano? Dakos. Kani bungsod na ni. Bye. Oh. Bungsod na ni. Oh, kasi gina kay init. Kima, langsi kada paing oy. Suduwa way dako. Sabay sige down. Sa usam wala sa ay kadugay mo uli oy. Wala yun sa oras ha. Halos man di mo uli oy, las 10 na kapit. Usam mas nang lakaw. Usam na oy. Di naghuwat mo may sa lang kuan god. Dugay man nakabukad silang kuan kay si Paton ra man og iyang papa. Ah, huwat mo magbukad sila. Oh, nagtaon pa man sila god. Ya, pag man nagtaon, nataob na. Pag padung nila kuan, bukad, padung pa ni magbukad, amo tanang adto mi. Muli naman ta mi. Nom na yung mga kasagul. Sa kilaw sa mo? Oh, kilaw. Kilaw. Kasag bato ng kulang kula. Kini gagmay man ang kuan dus lusayan no. Sa Akan masikop no. Nihit man dagko da no. hit man. Bungsod ra gini mga ani. Nay, napay. Yung iba mga dagko. Ngani ra sila pinakadako mo kuan sa kuan. Buto. Bungso.